Hello, good morning. Mayong buntag sa tanan. Extra day ko ron og kuan kanang panglimpyo. Kay gikan mig hatod ko sang igagaw nga ahong ijaan nga tumanis las ka dito. Kanang okasyon na lamang po ko dari kay lamang libre kog sakay gikan sa Alicia dyan naman sila hinloon. Na sila taghinlo. Na sila tagahinlo. Sa karon nga time kay wa pa man ning duty mo nang hanjo. Ako sa lamay manghinlo, padto naman ay extra income. Ilang bed-spacer ani sa sakarom. Pat kada buldik na makita ninyo. Di pangwaswasan na, di pangawalan ng mga online punda kay di panglabhan na dyan. Ani na aircon, nani sila aircon. Sana na ni kagwaling ng CR, makita ninyo. Ang lababo. Pasensya na mas gubot kay hinluan gani kay kuan. Pag hawa na CR. CR. Og sa pikas kwarto napod okay bag place pwede mag-asawa na ni mga pang pwede pag mga budgies dyan di maglun utra muna yung gilimpihan ron na libreng lamisa na pa libreng lamisang kamay muna ilang salasala muna ilang tabang silang lababo ilang boarding house nanis California sa Valencia likod sa munisipyo. Da kita ni dagat sa likod. Dagat na. Siwon nas gilid. Manang yung sideline sa kog hinlo. Yung sideline sa kog panghinlo kay anong po makamamiso. Pwede nga hapon, darga na po ko paingon sa Cortez kay duty na po ko tas ang lagaw uma. Ito sa Isidro. Ngay, kinabuhing lula. Agwanta. Salamat lang po ko sila mga magagahom nga bisag urada-urada ang serbisyo pero is Ginoo. Tagan pa ko tusog. Katagan na ko bligon nga naka panikay-sikay. Wala ko hinlo da lantaw sa kos gawas. Dudong Syria to nangaligo. Dagat sa Valencia, Bohol. To ay saklino to Lantay. Musta na ito? Bagagdag mo. 5 minutes later. Bakasinista. Muli bakasinista mo kamuti. Sila sa dami di kamuti. Lawoy o inunan risda sa dagat. Salamat ni Flor de Lisa. Oh. Ahin mo taman para ka tuig bu. Ato sa sabad kita kuno mulakaw. Paano man kuron? Ngay bakasinista na. Oras sa pumudi. Muli ko mga alauna sa oras. Atray kayo. Sina? At dagbagastong kuhan. Oy, panahon ito mo. Kamanam kong panglaba. Abot. Ang hilo ko sa taas ni Unika. Katong bakante nga kwarto. Si Herlin, saan ba si Nika? Ibig na narinig tatay. Kaya mula ko naman kung kami galingan gahapon. Huwag ko kabidyo kay natugo. Sakjanan. Tumba man. Natumali. Ano na ako? Ilang round table ka na namagating nga ni sa una. Karaan. Tuloy laman yung karaan. Karaan ba rin ay? Kanahan naman ko nun eh. Ani kran. Round table.
Sila. Nataan mo sila. Magwapo din sa tayo ganina po dyan. Okay. Mamaintan, aircon man. Kung pander ko yun, kundi Pan ka kadaanan. tugnaw. Ay. Ba't na narinig tatay, kaya mula ko naman ko kami galingan gahapon, o ko kabidyo kay natugo, sakdanan. Tumba man. Natumali, aso na og. Ilang round table lang kanan na magatingan ni sa una, karaan. Sorry laman ni karaan. Karaan ba rin ay? Kanala mo ko nun eh. Ani karan. Round table. Sila. Nataan mo sila. Magwapo din sa tayo ganina po dyan. Okay. Mamaintan, aircon man. Kung pander ko yun, kundi Pan ka kadaanan. tugnaw. Ay. 5 minutes later. Abot sang sa kalibo. May makakilong bugas. Sa kilong kapin nga manok. Tugnos media. Grabe tugnos 400 kilo. Gulay. Mantika. O lumpia wrapper. Salamat. Imilo. Panihapon doon ang mga sakop. 5 minutes later. Gisa na po ko gulay. Ay, tapos na po ko kuhan wrapper. Lumpiang gulay na po ko. Yung duty na po ko mapuhon. Ano yung gulay? Plain gulay lang niya. Aos, sibuyas. Ano yung pustun sa kuhan? Lumpia wrapper. Ayong hapon. Nilapod ko. Luto ng kanggugisa nga gulay. Nilapod ng pripredaan. May pizza tres. Napaharang na na mo agamang dyan nga ning taliwan, nagbuwag-buwag na pag hapon sa mga kagagawan. Ito yung mga dyan nga mapay pag-ira na mo, mga kasi nila nanay, nga lain-lain nagapilido. Naman dyan na mag-among ikabisihan, itong hapon, may pag-ipa sa among dyan. Ako nakabalik kong duty. Kaya na pang mga higagaw ni man sa kong kira na pa siya. Kung ba siguro siya malupad na pagbalik. Marang ikan po kong balin siya di ay. May extra lagi po paningkakay. Ay naman si Amy nga. Kuan, nasa di pahinduan ba nga room. Kaya na yun nga mo rin. Diya, waman sila tagahindu. Kaya bilang tagahindu. Waman mo duty. Tamingan man nagipod gahapon nga gikan sila Alicia, sakay nila man kong nanay. O nila sumika o nanay. Okay. Panglaba ko dito, kalijot. Kahindo ko. Ano naman, tagaan ko kong mamiso. Kaysa, magpudyo. Nga nilas ng kahimtang. Dito ko mauwaw. Nga niyo makita nga, limpyo. Istorya ko stinod, nga nangit ako extra income para makamamiso. Kung natin kinabuhi. Mabuhi ng mga sakupan. Kanay gagaw, basta muling na itag Manila, hindi po kong pauliin. Doon lamang galing itong pag-abot ni Jaw, ako sa pauli atong balinis hapon kay mawala itong plano namin nga mga tumigalis siya. Kaya isang bana dito naman sa nitaan sa driver sa kasakdanan itong aming sakdan. Nuligalis siya dyan. Naman lagi sa business line dito sa Trinidad, gapo na lang ko niya. Saktong tarong paranghid nga.
kuan kung man ako buntag kaya mo buntag ang flight nasi sa man ay mag-prepare pag pamawas mga bata. Napit lagi pagbalhin sa katapos na nagtatay dito. Pabakasyon. Mga humbag pamahaw, human ko panghilo dato na biyahe ko. Kapit lagi pagkuda o mo yung servisyo. Kaya kung hinimulos na yung simana, hurot naman. Kung na gulay, ikot-kuot na ng grip. Naman lagi grip, sirlin nga. Kuha mo lagi grip yung taon, kalis Ginoo. Mo naman. Parang katipid-tipid, binlag. Gulay, nga ngani. Kanang para bawon, nga gimarinit na pud. Nga bintaha. Kada minut. Salamat tayo ko ni Ma'am Yuning Ayop sa isang kabuutan o sa isang mga advice sa mga istorya nga na isahay nga trabaho sa sitwasyon sa kahimtang. Natural maminaw dyan kong tambag sa mga maguwang sa edad. Di ba dyan kong masupak, di ba dyan kong tawag ng uban. Sa inyong tambag, sa inyong sa inyong istorya. Natural maminaw ta kay para nimo mag-istorya ka, visit ka nga na tambag mo na isip tahod ginikanan. Bisan tod ma'am og wa pa ta nakita pero mura man kag do ka sa daghan ma'am. Kanang mga pulong na kaw lagi anang sudsang pun ang imong nga pong istorya tambag bahin sa mong pamilya, bahin sa mga apo, ang taang mga apo, kalos Ginoo, mga ng puso nilang pag-eskwela. Salamat sa kugdako sa imong mga message. Hawa po katong hawan po katong mga problema. Ang problema nga pagkatong sa kubang kanang nabirwa din natong kanatong pagpaningkamot na natay madungag matagadlaw natay mapabawon sa nag manang dito kumaawa o may message na mensahe nga lakaw nga rin kay magpalaba ko lakaw nga rin kay magpahindlo ko ato sa tasama kay magpahindlo ko magpalimpyo. Kasi magtulog na ako'y amo, diba man na si Japon. Kung ngay mo, order na nga mga kanina mga serbisyong may border, makasabot na po na siya sahay, maturong buwan na, why di order na po mga buwan sa sunod buwan. Naninig PM na daan nga, 200 ko ka tanan, 100 nga suman o budbud pero lato-lato pa na pero ano may pangandaman-daan karaan na ng mau diray dengan salamat kadyo sa mga secret viewers nabutoy bago dahil hang sinsa to wala na matutok daghang ako nakalugar sang cellphone rong mga simanaha para gahapon. Tayo nga naghatag din nga naghatag sa daan dalubat daway 20. Nanto di biyahe namin Valencia, gabi na pag binangabot. Kaya giuban sa tatay sinanay idamang imi. Ibitaw sila sa nanay papahuway. Itong kaukas po gapon.
Panghilo po ko ganiya. Nakamamiso po ko mo. Nakapalit ko daning hanggi. Lukot. Palitin tampo ko. Tuwas dito. Ini iban mo ingin na nga. Ini naman ko anak ko no. Tiguang na ko na ko. Asa ko na ko kalindiin ko na ko panarbaho. Kasi po nanarbaho may nang ibang mga tiguang panahon. Kaya kinahanglan mo dito. Trabaho ta kayo. Kinahanglan naman tagan mo ta kinahanglan. Tayo ngayon. Uban nga rin sa gipang buhi na mga anak uban. Hindi ka lang ipang buhi mo. Trabaho man ni Yapon. Ako pa kaha. Ang gulay. Naghanan eh. Malibin na din pila ka kuan. Pila ka buntag. Pila ka hapon. Lama. Uot sa mga bata. Itong kinabuhi. February na mga depod. Again, salamat ka adyo mga ayok. Wadzog ka ni buwag. Kanibuwag sa YouTube. Naka. Kanibuwag sa Reels. Naka. Sige juga uban ha kanunay. Ang ginopod mo uban mo kanunay. Oh! Semua